So mga guys, mauni ang view sa Jumeirah Beaches, no. So mga alas 6 naman, nanay nangabot na ang mga ligo nga ron. Nindot mo tayo ni siya kaliguan. Daghan kag buhat diri kung taas ana oh. Kayak sila kay tawag aning kayak ba ni? So nindot din siya. Beach diri sa Tubangan. Nya oh na ay bridge yung makita. Nya ari sa gathering dapita. Ana siyang mga nagsiga diha, park na siya. Pwede ka diha mag-jogging, pwede ka diha mag-walking. Ay duanan sa mga bata. So white sand sa din siya oh. Kita niyo white sand. Perting tinawa sa dagat. Tinaw king dagat guys. No? Tinaw king dagat. So indot siya kaliguan dito. First time na kong nakaari. Pwede sa kadiri mag-overnight. Naakay tent na eh. Kasi sila oh, nangatulog pa oh. Overnight na sila na tent. Overnight na. So nindot gid siya diri. Kaliguan. Kani siya diring dapita. Kung adto ta dito sa Lamer, makita ni nato siya kaning island. Mao nang na-intriga gid mi ba nga mari mi diri. Mao nga nag-schedule mi sa akong asawa nga mari mi diri. Sayo mig mata. Eh layo pa sa ni Baykon gikan sa balay. So maong naabot kita diri pod. Nindot siya diri pod. Diri sa kaning mga nagkalain-lain lang ning klase sa ilang mga boat nga gagmay oh. Ano yung hobby sa mga uban nga foreigner no. Kaputik. Naay boat nga gamay, naay mga fishing equipments. So adto ni sila dito guys nya mag fishing ni sila. Indot kay lang mga gamit oh. Kompleto gid sa gamit. May motor. Morning brother. How are you? Good. I'm good also, thank you. Okay. Yeah. So, nag-andam siya sa iyang mga gamit. Okay, madto na siya dito sa laod doon. Ito, kung palayo. So, ubay-ubay sa din sila dito. Murag grupo siguro din sila dito. Ay, mga Pilipino na ay abang lahi. So sa pagkakaroon guys, low tide siya. O nang nakadul-duol tag ani ka kan sa dagat no, ikan diri kan. Pero high tide ni maabot ning tubig dinhi. Kani nga line. Maabot ang tubig diha. So kung makita ninyo ditong dapita ana diha bato na ay mga tao diha nag-fishing na sila. Ilang kayo maklaro no, pero na ay mga tao diha sa bato. Ubay-ubay sila diha nag-fishing. So okay ra gyud ay mag-fishing diring dapita. Di kasi tahon sa kwan. Di ka sitahon sa pulis.
So once again guys, nami kaning location karon Jumeirah Beaches. Kana nga bridge adtuo na namo dito ron. Adto mi anak dito kay nindot sa nang view dito. Naay mga balay anak dinha sa loyo. Tan-aw na namo. No, hayag-hayag naman makita na natong view dito. Moadto na mi. Bye guys. So mga bay, naa mi diri sa ibabaw sa bridge no. Padung mi ditong dapita. So maog naa ka diri sa ibabaw mo na imong makita. So boss. Porting tinawa misag namis layo. Kita kaya po nimong buwan. Kita beda. So mana yang mong tuyokon dia kay gamay ra man siyang island. Mana yang mong tuyokon dia? Island sige. Island naman ang ginabuwag na siya daw. Island na siya guys eh. Island nga gamay ba kay nabuwag mo naman aga sa mainland. Guys, ini sulod jud ni mo dring dapita sa island, mao ni imong makita no. Gamay ra ang private residential dire. Naa diri di ay resort din siya nga di ta kasud ngadto kay naa na may mga guard nga nagbantay di na bawal man ta makasud. So ari na lang yung taputok diri. So mao ni iyang yun indot na to makasud ta dito kay makita na to ba. Siya diha Bulgari Resort and Residence Dubai. So kani siya diri murag apil siguro ni upat ni ka building. Murag puros ni sa Bulgari siguro. So sayang nato makita no diri na tas gawas diri na ta photo pero nindot gyapon siya. Kita niya po nimong Burj Khalifa na ay mga private na mga balay dire nga under construction pa. So nindot siya. So mabalik na lang mi dito at to na sa miglaing destinasyon ug asa mi padulungon ani amo ang bike asa mi Dalton. So thank you guys, daghang salamat.